Sayo na dia. Sayo kita, sayo. Bumain na! Sayaw Pakloy. Unsay agenda nato ron pre? Natay dakong problema karon. Unsay problema pre? Pagkapugi. Sabad ra, baka gabae. Ay palagira kita kani. Taysa pre, murag kulang man ta. Ito pre. Mag-ihap daw tabi. 1, 2, 3, 4. Daan ko palagi kulangan tag isa. Karon pa mo kabantay, kulang mga jud tag isa. Tanga kayo ka ba? Sidud sang wala diri. Taka naman ka. Naara ko diri, pasumbag ka. Kinsa man dai wala sa tuwa? Si Sani. Ay tama di ay. Danghag jud kay mong duha ba? Manong wala si Sani karon pre? Trader kay tong buhanga to. Daan palagi ko. Sigal ang mata ato. Tigitaan to Sani ron. Mautoy dahilan nga nasakpan tang Taguro. Pantay lang na si Sani, makitaan ko na ron buto kayo na. Yati, asa naman to si Sunny Boy nga akong gisugo? Asa mang dugaya? Boss! Nanambuang o. Pagdali diya, dali na. Dali. Ngayon na, uy. Ara ko gisugo na ko, boss. Anong gihatag mo ni mga sakuha? Abrihin na. Ay, para sa kuha rin eh, boss. Si para sa imo ha. Abrihin na kay hungiti ko. Ah, mura magpungkol? Ay, unsa man mo reklamo ka o kita ka ni? Abrihan kayo na ko, no? Naaraman din na. Oh, nga. Naaraman din na. Yaya, tawana eh. Ay, nasig reklamo diha. Oh, kaon pa. Aya. Asabi. Tidak kan puno pa kung babang. Ngunit lang kunin mo. Sorry, good. Putik kamay. Ano yung mo mananggi kaon? Ay, baka kayo mo kung kaon, gutom kayo. Biskot kang buanga ka. Di na ko mukaon na kay kaunan ni mo. Ah, kartin ni mo. Ilom diyan. Buanga ka. Hutda na ha. Sika. Impas yun karon. Karon ka, impas ka sa kuha. Puri Taguro, balik na kuha. Speaking of the devil. Unsay devil? Traidor kay kang buhanga ka. Ali, pagudirisan. Pakulataha ko, bi. Ayahay magudun ni mo. Nya pre, unsaon man ato na siya pre? Umong dua. Guniti. Buhi ko ba? Karon ka, piti joy ka. Buhi ko ba? Nganong gitraidor man minimo? Pre, pasiluwa ko pre. Walay pasay-pasaylo. Kultahon to ni. Ayo pre, nadakpan ako si Taguro. Unsay nadakpan? Maglisod, manggalit tagdako pa to nga limata. Kana na ba nga ikaraisa? Kultaw na to ni. Tutsar po ka kukiha ka. Tinuod yun na imong istorya. Tao ba tata? Na, basti patibong ni pre. Impas yung daan eh. Tusukon ang lubot, bi. Tusukon ang lubot. Tukar po ng pagkamanyak. Kung di na tinuod impas juga sa mua. Tinuod lagi pre, sa ligi ko. Unsa man pre? Binta na to? Tara. Tinuod yun na iyang giingon pre. Makabalos na puguan ng Taguro. Sao man nato ni pre? Ali, magsabot sa tanin nyo. Okay to? Okay kayo! Lakaw. Kuha sa tukaw. Sige. Patay. Pre, usay pabuhat ng Taguro pre. Pre, nakuha na ni mo? Nakuha na pre. Ya anti na giniron unsa na pagkay plano ani mga buangan ni. Ambi pre. Yati unsa man na? Mao ni imong suoton karon. Oh no! Kana. Ya, ready na ka. Suota. Usa pa may imong giulat niya. Sayaw na. Daya po na ni style niyo. Ang tao diri bastang ulaw ah. Ayan na si reklamo dira.
Pre, lami man gaiglawas si Tagoro, oh. Murag pasayan, pre. Kay lami kaunon, pre. Lami gaiglawas. Pero ilabay ang ulo. Mga inawayon po kayo ni mga buang, oh. Otro po ba yung sawayonon og dagway, oh? Sayo na diya ba? Ay nagdagang istorya. Gina, sayo na diya. Sayo kikay, sayo. Kumain na! Sayaw Pakloy. Yati tama na, bi. Kay ulaw kayo. Ang say tama na, sayo pa diya, kulang pa. Pre, patalikuran si Tagoro, pre. Kay loot yung mga tubang. Talikod, talikod. Agi sa mga buang, eh. Ay, atiya sa mga buang, eh. Tama na ba? Kasi na makakita diri sa kuha. Sayo kikay, Sayaw Pakloy, sayaw Pakloy. La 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 la. Uy, hala, si Paploy man na, oh. Tama na, bi. Uy, Paps! Yati na si Abing. Nag-usa makadiha. Kaluod ba ni mo na siya sayo? Puro mga Paps, uy! Patawaran, bibiyaan naman ko sa mga buang, oh. Bing, isugo ra ko atong mga unano, Bing.